Maayong buntag kaninyo mga higala, mga suking tigpaminaw bisan pa man igsuon nga karon pa kita nagsugod ning atong programa. Giuluhan kini og dala na Hesukristo. Salamat sa Ginoo nga din kini atong masugdan tungod kay kini mo'y usa ka biblikanhon nga mga tinguha sa atong Ginoong Hesus nga ang iyang pulong masangyaw kini ngadto sa tibuok kalibutan. Pasalamat ta sa Ginoo sa atong kapanahonan nga makahimo na kita pagwali bisan pa man nga nagalingkod ra kita diri sa atong gilingkuran apan ang mga pulong sa Dios kung iyang itugot nga ikaw karon kung asa ka nga mo minaw ka nini maong programa makahimo ka sa pagpaminaw mahitungod sa pulong sa Ginoo igsoon. Kini nga programa ang atong gipasalamatan niini nga din ang Dios nagamit sa mga tao nga maga-sponsor niining maong programa ug labaw sa tanan ang atong sponsor niini mao ang Dios nga tuwa sa langit nga nagatugot niining maong buluhaton aron sa pagpalapnag sa bililhon nga pulong sa Dios. Ingon man sab sa iglesia nga naa dinhi sa Iligan nga naa diri ang ministry o buluhaton sa Ginoo nga iyang gipundar sulod sa dugay na nga mga panahon o kini gitugot sa Dios nga ang Iligan Church of Christ nga makahimo sa pag-broadcast palapnag sa pulong sa Dios pinaagi nining maong programa. Ayaw niyo kalimti ang atong uluhan sa atong programa Dalan na Hesukristo. Kung maghisgot kag dalan mga higala adunay daghan nga mga dalan nga imong mahibaluan bisan pa man gali ang mga barko, doon na sila'y mga agianan. Ang mga sakyanan, doon na sila'y mga agianan padulong sa ilang mga destinasyon. Bisan pa man sa mga kahayupan diha sa kalasangan, doon na sila'y mga kaugalingong dalan. Kining dalan nagpasabot nga doon na tay subayon, nga doon na tay adtuan, doon na tay padulngan. Busa nahimugso kining atong programa nga Dalan ni Hesukristo tungod kay ang dalan sumala sa balaang kasulatan matod pa ni Jesus diha sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6 matod pa ni Kristo ako ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi walay makaabot ngadto sa man gawas pinaagi kanako. So gawas kang Kristo kung gusto ka mo adtog langit, kung gusto ka mo adto sa amahan nga tuwa sa langit, dili ka kaabot didto mga higala igsuon kun dili ka moagi sa dalan nga mao si Hesukristo. Si Hesukristo gipadala sa Dios gikan sa langit nganhi sa kalibutan tungod kay kini nagsugod sa diha nga ang tao mga higala nahulog gikan sa ngadto sa pagpakasala. Busa ang Dios nagaplano no, sa pagluwas sa tao tungod kay ang tao mga higala nakabato naman siya og kamatayon. Kung imong tan-awon ang libro sa Genesis nga ang tao sa unang panahon aduna sila'y maayong relasyon sa Dios. Apan sa diha nga ang tao nakasala tungod kay siya bisupak sa balaod sa Dios nga dili sa pagkaon ni adtong kahoy nga naa sa taliwala sa tanaman nga kung mukaon ka matod pa sa Dios mamatay ka. Apan ang tao misupak tungod sa lingla sa bitin nga mao ang yawa iyang gibali nga matod pa dili na tinuod nga mamatay ka kundi kung mukaon ka mahisama ka sa Dios. Moto hinungdan nga ang tao iyang gisupak ang balaod sa Dios. Ug unya ang tao nakabaton og kamatayon ug ang tao nakabaton sa daghang mga problema sa kinabuhi. Busa mo hinungdan nga ang Dios iyang giplano ang pagpadala sa iyang bugtong anak. So gitagna diri sumala sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 15. Og ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo og sa babay, og sa taliwala sa imong kaliwat og sa iyang kaliwat. Siya magasamad sa imong ulo og ikaw magasamad sa iyang tikod. Mao kini mga higala nga kung imong tan-awon karong bulan sa December gituyo nato ni nga maong topiko tungod kay ang bulan sa December kasagara sa mga tao ang ilang pangunahuna nga si Kristo gayod na tao niining mga bulana. Busa ato ni siyang gisugdan niining mao nga topiko no nga diin pagpaila nga si Kristo di ay mao ang anak sa Dios nga gipadala gikan sa langit paingon dinhi sa kalibutan. Busa mga igsuon
Kini di ay giplano sa Dios bisan pa man sa iyang sulat sa Genesis 3 versikulo 15 nga adunay panagkaaway tali sa kaliwat sa bitin ug sa babay. Tungod kay ang bitin mao hinungdan nga ang tao usab nalingla nagpakasala. Atong hinumduman nga ang tao mituo siya sa lingla o lansis ni Satanas. Apan niining paagiha ang Dios iyang gihatagan og panagkaaway, no? Ang kaliwat sa bitin ug kaliwat sa babay. Kung imong tan-awon mga igsuon, ang kaliwat sa bitin mao kini ang atong makita sa Biblia, no? Sumala sa balaang kasulatan kadto mga tawo nga nagbuhat og daotan. No? Kung maghisgot kag kaliwatan, dili ni siya physically nga kaliwatan mga igsuon nga gitagda sa Genesis matud pa sa Dios. Tungod kay ang kaliwat dinhi sumala sa balaang kasulatan, ang kaliwat sa bitin mao kini ang mga tao nga wala magbuhat sa kabubuton sa Dios, mga tao nga nagpakasala. No, ang sala mga kaigsunan mao man ang paglapas sa balaod sa tao o balaod sa Dios. Kung imong tan-awon mga kaigsunan ang balaang kasulatan sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 8 nag-ingon ang Dios, ang naghimog pagpakasala iya sa yawa. Kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Ang hinungdan nganong gipadayag ang anak sa Dios mao kini aron sa paglaglag sa mga buhat sa yawa. Ang matag usa nga gipanganak gikan sa Dios dili maghimog pagpakasala, kay ang binhi sa Dios nagpabilin man diha kaniya, ug siya dili makasala tungod kay siya gipanganak man gikan sa Dios. Kini nga pulong mga kaigsunan sa Dios, gisultihan ini ang mga Kristohanon. Mga Kristohanon nga mga tumutuo ni Hesukristo. O kung imong tan-awon mga kaigsunan, gisulti dinhi ang kaliwat sa bitin nga mao ang yawa o kaliwat sa anak sa babay nga mao si Hesukristo. Nga diin ang hinungdan ngano nga siya gipadala, no, nga gituhuan sa uban o kadaghanan nga December gayod, pero wa kay mabasa sa Biblia nga nag-ingon diha nga Disyembre na tao ang atong Ginoong Hesukristo, pero ato na lang na siyang gitugutan, gipasalamatan mga higala nga diin ang atong kalipay nga diin si Kristo na tao alang sa pagluwas sa kalibutan mga igsuon. Uni nga ato na lang ning gikalipay ang pagwali sa pulong sa Ginoo aron nga ang mga tao usab masayod ngano unsa hinungdan nga si Kristo gipadala sa amahan diri sa kalibutan. Gipadala aron nga mahimong mulaglag sa buhat sa kaaway o buhat binuhatan sa yawa. Kay unsa man di ay ang mga binuhatan sa yawa mga igsuon, mao kana ang mga daotan nga mga buhat. Kung maghisgot kag daotan nga buhat, buhat nga nagasupak ka sa balaod sa Dios. Nagasupak ka sa balaod bisan pa man sa atong nasod, bisan pa man sa atong mga balaodnon gikan sa atong mga barangay adtod sa atong lungsod. I-consider mga kaigsunan nga ikaw nagalapas niya ng balaod. I-consider nga ikaw usa ka tawo nga manlipason o mahimo kang daotan. Kay ang paglapas mga kaigsunan sa balaod mo na hinungdan nga ang tawo mahimong daotan. O kung imong tan-awon mga igsuon, ang kaliwat sa babay ug ang kaliwat sa bitin mga igsuon, gisulti sa Biblia, no, nga duha ka kaliwatan nga niya sa kalibutan, kaliwatan sa daotan o sa bitin nga kaliwatan o ang kaliwatan ni Hesukristo nga nagbuhat sa maayo o matarong. Kung imong ipadayon mga igsoon sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 10, maila kung kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa yawa. Pinaagi niini bisan kinsa nga wala maghimo sa pagkamatarong o wala mahigugma siyang igsoon, kini siya dili iya sa Dios. Padayon sa 11. Kay ang nahibalo sa iyang nadungog sukad sa sinugdan mao kini, nga kinahanglan mahigugma kita sa usag-usa. Bersikulo 12, og dili mahisama kang Kain nga iya sa daotan og nga gipatay ang iyang igsoon. Og nganong gipatay man niya siya, tungod kay daotan man ang iyang kaugalingon nga binuhatan og matarong man ang iyang igsoon. So dito kang Kain ug kang Abel, adunay gipadayag diha ang duha ka kaliwat, kaliwat sa daotan ug kaliwat sa mga matarong. Gipatay sa daotan ang
Agi patay ni Cain si Abel tungod kay si Abel nagbuhat og matarong. Mipatay si Cain tungod kay ang iyang binuhatan dautan. So muna siya ang giingon sa Dios sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 15 nga ibutang niya ang panagkaaway taliwala sa kaliwat sa bitin ug kaliwat sa sa babae. Nga kung imong hinumduman mga kaigsunan, dili lang kaliwat ni Eva, kundi kini nagpasabot mga kaigsunan. Kung imong tan-awon ang Biblia, spiritual nga kaliwat mga kaigsunan nga diin ang kaliwat sa bitin mao kining tao nga nagbuhat sa dautan. Nga kung imong tan-awon ang balaang kasulatan, maila kini, no? Maila nimo ang anak sa Dios ug maila nimo ang anak sa Yawa. Mo ni siya ang duha ka kaliwat nga niya karon sa kalibutan. Nga usahay mga igsoon mabiktima ang maayong tao, mamatay siya tungod sa dautan nga tao nga mupatay gid siya. Kay mao na siya ang duha ka kaliwat nga niya sa kalibutan, kaliwat sa bitin ug kaliwat sa Dios. So kung imong tan-awon sumala sa balaang kasulatan sa Galacia nga ang Dios mga igsuon, no, nahimugso si Jesucristo tungod sa ano sa Dios nga ang tao mamaluwas gikan sa dautan. Kung imong tanawon sa Galacia 4:4 nag-ingon ang balaang kasulatan, apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo sa babay na ilalom sa kasuguan. Sumuni siya ang giingon sa Dios, niabot ang mga panahon nga ang Dios, no, iyang gipakatao si Jesucristo pinaagi kang Maria. Padili pa nato na mga higala, dili pa nato na siya hisgutan. Tungod kay kining atong paghisgot karon, mao ang paghisgot ni ining tagda sa Dios. Mahitungod kang Kristo. Nga sa atong programa, dala ni Jesucristo. Sumuni siya ang tagna sa sinugdanan ngano nga si Jesucristo mga higala, no, gipadala diri sa kalibutan aron nga siya mulaglag sa tanang buhat sa dautan. Og kini siya mataw ngadto sa usa ka babay. So diin si Kristo mga igsuon, mao kini siya ang sentro diri sa Biblia. Siya ang sentro, siya mo hinungdan, no, nga ang Biblia gisulat kini pinaagi sa mga tagna aron nga si Kristo mga igsoon dawaton kini sa mga tao. Kung imong tanawon mga higala nga ang tao maglisod og dawat ni Kristo kung dili siya mobasa sa Biblia. Busa ang Biblia nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Diha kag matod pa sumala sa Juan kapitulo 3 kapitulo 5 bersikulo 39. Matod pa sa balaang kasulatan, kamo nagsusi sa kasulatan, naghunahuna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang pagpamatuod, nagpamatuod mahitungod kanako. So kung si Kristo mga higala, no, ang imong gituhuan karon nga mao siya ang imong manluluwas o personal nga manluluwas, dili nimo siya matuhuan 100% kung dili ka mobasa sa Biblia. Kung sa kinahanglan magtuon ka diha sa balaang kasulatan. Tungod kay usahay ang mga tao mga igsoon walay panahon sa pagbasag Biblia. Ibutang sa ilang balay ang Biblia, kan-o na lang nag-ok-ok. Ang tao wala gid mo basag Biblia tungod kay usahay kulang ang iyang pagtuo sa Biblia. Busa mga higala, kung ikaw nagatuo nga si Kristo imong manluluwas, kinahanglan mubasa ka og Biblia. Ang Biblia nagtagna mahitungod kang Kristo. Busa ato gisugdan kini ang mga tagna mahitungod kang Kristo. Nga di ay si Kristo gitagda ng daan sa dihang niabot nga ang tao nakasala, nahulog gikan sa kamot sa Dios, agi sa pagpakasala. Ang Dios higala naghatag og pamaagi nga si Kristo gayod iyang ipadala. Apan nahimo kining kaaway, no? Matod pa sa Dios, kaaway sa kaliwat sa bitin o kaliwat sa babay. Nga diin ang kaliwat sa bitin mao kadto mga tao, mga higala nga nagbuhat sa dautan. Kung imong tan-awon pagid ang Biblia sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44 nga ang matod pa niya dinhi, mao kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang Yawa, ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mao'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, ug siya walay labot sa kamatuoran, kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, siya mosulti tukma siyang kaugalingong kinaiya, kay siya bakakon man og mao ang amahan sa mga bakak. Kining kaliwat sa
bitin, no, mo ni siya ang kaliwat nga nagbuhat sa mga bakak, amahan sa mga bakak, kining isa ka kaliwat nga ingon sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 15. Mo ni siya nga kaliwat sa bitin, kaliwat nga di mosultig tinuod, ang iyang isulti puro bakak, siya ang amahan sa bakak. Apan kining kaliwat sa babay, mo sad ni siya ang kaliwat nga mosultig tinuod, di mosultig bakak. Matod pa dis 45, apan ang apan kay nagsulti man ako sa kamatuoran, kamo dili mo tuo kanako. Ngano man ang kaliwat sa bitin nga mga bakakon, dili mo tuo sa gisulti ni Kristo, kay ang gisulti ni Kristo kamatuoran. Sa ingon diha si Kristo ang dalan og kamatuoran. O kung mosunod ka kang Kristo sa iyang dalan, ang imong buhaton mao ang pagpaminaw sa pulong nga niya sa Biblia, kay ang Biblia nagsultis tinuod. Pero kung wala ka mosunod sa dalan ni Hesukristo, imong ibalitad ang Biblia, imong ibalitad ang kamatuoran. Parihari Satanas o ayawa nga dito sa pagtintal panahon sa babay, sa tao nga iyang gitintal, matod pa niya, dili na tinuod ang gisulti sa Dios. Nga mamatay mo kumukaon niya ng bungas kahoy. Ingon niya, sa tinuod lang kung mutuo o kumukaon mo ana, di mo mamatay kung dili mahisama mo sa Dios. Liman mo na nga pulong sa bakak. Ang Dios nagsulti nga kung oras nga mukaon ka ana, mamatay ka. Pero ang gibalitad sa bakakon nga amahan sa mga bakak, ingon niya, ayaw di na tinuod. Ha? Kung mukaon ka na, di ka mamatay, mahisama ka sa Dios. Muna nga ang tao nalingla, ug onya siya mikaon, ug onya siya misupak sa balaod sa Dios, ug onya namatay ang tao. Ang tao namatay, matod pa sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12, tungod sa usa ka tawo, kinsa man ni? Ang usa ka tawo nga mao si Adan, nga mituo sa lingla sa amahan sa mga bakak, no? Di ta magsigisampit og kining, pero di man ta makasalaan ni mga higala o mag-ingon tag yawa, kay naaman is Biblia ang tanan nga mga bakakon ang ilang amahan maong yawa. Nga murag makaingon ta nga kana nga pulong na sa Bible nga ang mga bakakon ilang amahan mao ang yawa. Panalitan mga higala usahay ang mga bana, no, pangutan-on sa asawa nga pila may imong sweldo. Okay na, may mga bana nga manarbaho, construction nga sinabado. Inig pangutana sa asawa, ingon siya nga, imbis kay ang sweldo, 2,000. Amo ingon siya nga, 1,500 sa mo sweldo ron. Oh, namakak. Okay, usahay mga igsoon kay ang asawa, di na lang po muhatag sa bana para pang jamming dito siya mga barkada. So mamakak siya. Imbis 2,000, mahimong 1,500. Niya kay nag-ingon ang Biblia kay ang bakakon ang amahan mao mangyawa. Awa tay mahimo ana. Ang Biblia nagsulti ana. Una nga kun di ka gusto nga mahimong imong amahan maong yawa, ayaw gyud pamakak. Nanglan nga ang imong isulti tinuod. Pero naapoy bakak nga makaayo. Sa panahon ni Josue, padala siya duha ka spy ngadto sa Jericho. Si Rahab, no, nga usa ka babae nga diin didto sa Jericho, mga higala, no, namakak. Siya nga wala man dinhi. Pero iyang gitaguan. No, tungod ni adto si Rahab, no, nahimo siyang hero sa pagtuo. Sa may buti pasabot mga higala. Imo makita nga ang pagpamakak mao na ang pagtuis sa kamatuoran. Kung unsay tinuod, no? Kung unsa ang tinuod maong pulong sa Dios, no? Pulong sa Dios kung imo nang tuison, imo nang balitaron, mo na hinungdan nga mahimo nimong ang amahan ang yawa.